Hello guys! Madung adlaw ninyo tanan. Welcome back sa moang channel. Ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, di anap ko na rin hanggar din. Nagpa lingkod-lingkod. Kay nagbisita ko kay aduna na ning tuy hakaw guys. Nanoy hakaw nagamang gipugas ni nanay nga pipino. Nang gitib na. Ning duso na, ning duso. Ang dapat ning duso. Grabig bata ga. Sing along man. Grabing laada dari guys. Tas nanay dari na nagpatusulabig tuwad-tuwad. Susulabi na nanay lubinay. Li mi dari ba ning bisita mig aduna na ba yung majuhong ning gitib na. Na aduna na pa yung majuhong yor. Palit na dyan na nagmudaka na yor. Tsaka nag-udot si Biyabas. Palit tagkal je. Kal sinuban paris kundol. Nah, sigraan. Ato ba ila ka manong ber? Dah. Ang basing kutoy nay. Kitawa nanay. Happy na ba dek anniversary nila nanay karon ng Betty City di ay. Sa baay, sigraan nanay mag-honeymoon per musta tay nay. Sa dia. Pila na mo katuig nay? Diya palang na sanay pila? 56. 65. Sana all anniversary. 65. Anniversary na nila pohon. May maando dari Malberry. Ato miss babaw guys kay mo palit ko kuan. Aw patanawon sa day mo na rin guys kay daanan na rin ng gitiw. Palit migkal kay mamisid anda ari. Pahuway siya pamiglawoy kay sige na magajaglawoy. Kaya paglami. Kaan sa putaglami kay samtang buhi pa. Baba ka jud. Dara guys, ang pipino na nang gitib na. Nara guys, nang gitib na. Na salamat sa Ginoo kay nabuhi ka jud siya nang gitib na. Nang gitib na. Jama tumis kuan guys, kaya palit migkal among sidanan halang-halangan. Dara guys, ka bit-bit na social mayura. Aram. Medyo aga manggipalitan. Tag 120 buok guys. Abi na panda kay kag imo ng gasa? Gamay ra gali na. Ilang buok? Tag 120 tay. Hala biskwit ko no nakadung singit lagi na, di sa man ka. Singot. Big beghang adoy Adi pa na kay Mas 20? Kada mo biskwit. Kilo kapod. Baw na, mayor may nagbitbit. Graas. Itabog. Binabaji. Dah kod ng rode. Wait klase. Kita gliso. Deh, siksi ka kod dah. Ara ka hamloy ka jo. Hamloy mo ka. Wah, om kite. Picture dai. Nah, kana kay nga lagi halang-halang pa. Tuh, iya forma ka hampuong. Kopay tanaw. Tinanon matarong. Katawa. Matarong. Tawa sa yor. Puli. Bo. Dito tulin. Sige tawa. Nagibot-bot na nabajud. Ha, nabajud. Budget. Kan kanay? Kanay. Tamis niyo ni. Bahalag mabut-buton. Oo, dami sa ino bitaw. Kayo sa ingani kurma ba? Sweet pa sa layo. Pajik mo lagi nay. Sweet lang. Basta iyanap pa sa kun. Maglugit ato sa una nga. Dahan matid kan. Ano to ba pa niya? O pa mga tao. Ano lang tayo di. Pero maglugit sa mga binung tama di kan binuak. Binago? Binago sa ano ba? Hanggang nga na hiningi Nga nasa mga aslite. Binago. Che. Lete di ay di loon. Tulin. Aw di ba si Rabulyones?
Di ba si Rabuliones? Terus kurtis din po niluglog. Nga naman, niluglog. Kagas ba, kagas? Kagas lang sa kalam. Dari ko kay among kuan. Parisa na mag... Ay, butangan na mag kapayas. Halang-halang with kapayas. Talihinog na lagi ng kapayasa, Jay. Di sa man eh. Yor, pag ingog din na kaya kay amba na pos Gladys. Namaot ko itong nangutanag. Gladys, Sap. Woo! Gipuntan man ko. Nagkandihay ko no. Graan ang Gladys. Gladys, yun ay. Uy, advisay. Kandihay nito, kandihay pa ba ng kanawa? Di pa no? Ayan na. Kandihay pa ba? Ano mo, ano rin ang sapa? Ayan ang sapa. Kaus na nagbut-but ah. Maso ba nay? Di ang tagbut-but. Tagbut-but. Buka din ang puti na. Pagwapan ko ka na, kay happy tag-anniversary ninyo. Samok. Mating ka dyan maring. Pahamloy-hamloy na depot mo paring iton. Nay, basi na lang yung manghuras ko rami. Yor, basi na lang mamanghuras ko rami, rong 27. Ihat tagal, nay. Grasihas ginoo. Samok na. Basi na lang. Makwarta ang Rudy. Gihimo ra magtagkuan ay panjibar sa butang nagkandila. Hop, diyan yun tatay. Bayor. Bisik ba bisik? Mansit, mansit. 56 na mo katuig, nay? Nay? 56. Sa 56 katuig, nay, wa di ka makusiing tatay. 55 naman. Yor, nay, pangutana na, nay. Ha? Sa 56 katuig ninjong tatay ba, nay, wa di ka kusiing tatay. Wow, ako na yung musik ninja. Ganahan na, nay. Ako na yung numbag. Ikaw rin ang usi, nay. Putal man ni Ron. Diyan, nay, wa po yung agis tatay pagpangabugho. Interview pa nga nung lingkod. Tawa, nay. Ikaw na, nangon po ka na, nang bugho po kang patay. Ito kasi naod. Nga, katawa ra mayor. Katawa. Love you. Andiyan na, day, ha. Ang Wa, nay. mga ko nga. Ilang ka mo ko ano nito sa ako pa kamu ng panganak. Kinahan. Wala lagi pag silos-silos na nga na. Karuna. Karuna nga na salad. Yor. Wa po. Wa day nay amat tingwa. Kaya man na makuha. Ha? Bahala na kaya man na makuha. Sagraan na nay bahala na sa Batman. Pero karon ay sige na di mo glalis kay wala kadaag sa taya. Oh, Gladys. May dagdaag sa luto. Kung di na mo tayo. Dagdaag sa kapalaran. Sisaw ka daw, gakon ka daw buka usa. Pila pidaag ni mo nay? Ya mayroon katulad nito ang 2.5 mayo na lang. Kay sawa bawi bawi na, bay. Pila yung kita yaga po nay? 20 ra kay bayad man ni imo 30 lubi. Maoramin taon po ay lubi. Lubi tulo ka mo magas mas imo kaysa kung kita ya. Luwi naman po. Si. Ano sa bang numero? Andiyan nabiling ko yung duplicate dari sa ning giban. 921 bagdag 100 kaya. 921 ningos ka 988 man. Susapit. Kuya pus nung imok no kay bagdag pud. Tas imok kay gadaag na. Dato jud kahat. Wala rin. Mali kalipay ang tatay ning magtaya-taya. Adlaw. Diyan, diyan ko kung lumero. Ika niris Aliana naghila kay ika namin palit og kahal manok. Diyan kayo mami nakadag madre dahon. Unja ra day kay labong. Love you. Kamera? Pumayang kalipay atay ta. Mau rin mo kalipay. O sige, mau pa yung kalipay day. Surusuroy. Samtang napay tiil. Di baro de? Samtang napay tiil.
Suroy ta, samtang buhi pa. Suroy galining buang. Siya! Nanay. Suroy-suroy ba na? Ingitag kaal. Awa na, pujo na. Nana, kailang gusbat na. It's my turn. Baalang mo bubula at di man makita dito ng lisyo. Butasan is ka ba mo? Half-jud mo mo natong likod. Rabuling nga na. Buling sa. Mating na din na nung. Ang dali nung ka. Ba? Ningari ko ang iro ng salitat man. Saan kita kaliros? Nung likod. Ay, ang kuwara man na. Bulis ka pa mo. may batasis ka ba? Ka ba nga ka? Burong ka ron. O diyan ka bang? Half-jud ka naman ang likod ka. Magpakod ko diha. Likod lagi. Please, pipiti. Mangkukuray ni puti. Pas pa na kayo mo may pagsalang. Pas pa. Salang guys. Agloy aja, agloy ya. Ano ito di? Kumo kay. Mo may gawan. Maju kuno kay kumuk. Sweeto mo. Suwito ka, Diyos mangibot. Pura lagi buna-buna wag. Wala na ko doon. Hi guys. Good sa taron. Kaman na, kaman. Ang mali mo na kabuling. Remix. Nang tingkoy. Gikaon ka ang binagol ni Jacqueline. Nga pa itat na ni. Ang kukatawa ta. Ito nga Pugi buna-buna wanay. Lugay na din tao pagkuha kakudkod. Awa lagi. Dugay na, awak kakudkod si Rodi. Gladys. Nagkaasa mo, day? Ay, singan, day. Gladys. Muli na iba po nang pa-interest po, miss ka na, wag hapong. Muli-li, rami. Hindi ka pa po ng 20, karagit na muli-li. Rawa nila, mig kanawa. Kay, anong gawa na? Dilumutan. Nanay, kapagod mo. Wala, nang li na lagi. Mo nang naka... Yung ano ko kasi nga ni mo, Gladys, taga-kandihay. Lumias nga ang Aisa. Uy, Gladys. Ay saray. Mo na ang address na, kandihay. Ngan, Gladys. Maju gali kiwa manigos. Gladys, lamiagan. Gladys lang, sagalang. Kami din yung hinalangan ron kay Dua Kanubi. Hanutoy din yung kuto-kuto. Parisag. Paisog. Usig. Diba, Jud? Pakbaak, Jud. Sunod alam, asinso na ko. Pagbabaeg, balikwan port. Sinso na ko, no? Trabaho. Anirong ka ko tigkod-kod. Kajud. May pagkudkod. Asinso na. Mga pagkod-kod ni Gladys ni Asinso naman. May pagsalang. Dah, kusga na. Lubagag si Tuite. Huwag ka ba ko po? Para pala ko. Uy, susani ba nun? Desito lips. Rahimos. Ang bisito lips. Set up. Lips to lips sa jatot. I love you mga basya. Isan mo na rin bago dia. Medyo pagbagal kay smile ba niyo? Bungi man na. Pwede man stop dyan. Na, smile. Karasang buhok na gari po. Arga, hamloy ka niyo. Hanutoy ka, di ba? Shout out, Timing Clint, Lagumbay. Huwag ka na mag-sales spray.
Nasabi ka na. Nasa damdamin ka na ni Gladys. Huwag ka nang umasa pa. Asinso na ko. Asinso ka day ka to. Gajad Rode. Magbitaw ng salitang nakakasakit. Sige lahat. Tagalog na. Huwag ka ito ginalan ha. Kahinay naman. Pamauwan mo po. Kinudkod siya. Hindi, kaya na mo. Regular. Adi, di kumasin suyur. Kumasin siya. Atis na ni. Di na na pag-squash. Marunong mo biras. Kinang naling ungot. Okay guys, naluto na kamang halang-halang. Salamat kajo, Angelito, anak ni Mananghili, nagluto dari guys. Na, hang makapuni kajo. Lang lami guys tambah pa gano buok. Darag dugo dari bantuk na. Maniud tumi. Bye bahare, vlog ko dai. Iya ko. Kasama na sana ako. Oh, masuk tayo. Nalagi kang nandiyan. Mabasiyo na ta, kay maniudto na ta, kay manglaba ko sapa. So, minilabhunan si Aisa. Kutsara. Kutsara na no, kutsara ni Padalay. Hindi mo kutsara. Kutsara na kayo sa baw. Nandong para sa gamay sa. Dara guys, amang hinalang, arang nami akay araka, duha ka dun ni sabaw. Duha ni Lubi. Pagata si Rudy. Nami pag sili. Ha? Love you. Maniot to kaninyo guys. Butang da, oy. May nura ko nagkalya na kay Hang. Gipuan as manok. Ay, Milo. Hawak ang gusto ko ron. Ara ko nagbuti ko. Bidyer ko ha. Alika ka Ems! Ay, doon pa. Hindi, tilawag Hang ba? Hindi. Kakasim. Ganito na ito guys. Dito ka ninyo guys. Ito, ko isang gato. Dila na. Lang na. Hang Rudy. Pili siya sa inyo buka guys. Hay bukog. Agay te Ems. Bukog dyan kayo mo. Niyoto ta guys. Lamig nagluto na ni guys. Sida, lang sa kanam. Tay. Yan na. Dali. Ay, butag. Bili sa tas. Hindi mo bukog. Hay bukog. Bukog lagi isang ganahan. Luwang naman. Bukog kita isang ganahan. Tatay lagi sa mga gulo. Ang nga naman ng Diyos aloy ha. Sada itong buka na rin yun. Agbahon, mainit. Manibahaw. Kala nga ng bakog naman. Di ka nang magkagugag ba? Ka ng mga backbones. Para maaji. Jay! Kaya ko Kanang kalaro to kaya magkukar kong luto. kapajas kay dugay na ko kapajas. May kapajas? Timi, dabyate. Kaya sa. Isang magluto. Ay, kanang magluto kita ay. Sulit sa pati ko lang. Ako sa sabi. Sulit sa. Kinsa ba gusti ko na doy? Kanay? Ha? Hindi mo. Ako ra, dara kanay siguro. Kaka. Kanay? Namura na grabe. Kisa plato ni. Wa, imo si dara dugo na mo si. Dugo. Cara. Ya sa body oy. Ha? Sabon ini mulutan basa bolot. Beauty Rosalie. Sekretong ikaw Ems Ems. Asa na ulo dito buka kita. Si Daray pa. Asa ni? Ato pa suji ka. Ini kuna na to. Dapat mayor ikaw. Jatay, maajo ba tay? Ikaw nay. Maajo ba anji mo luto? Gamado. Ka nang mo kanji. Dasa ka nang kapajas ji. Ora Beauty Rosalie. Bro. Mani ganang tatay higup-higup siya baw. Duh. Lagi. Hang tay. Ngaut gusto tay gue kata. Hang man. Tauan kang nanay tay.
Inak ulit kaya mo kang Ama sa rihan ka panina. Pila ko no kanay kabawas pus tatay. Pila ka di mo kang manok. Dumiran mo din mo kang. Ana, sira si tatay ka sugsugan ka jo. Naong pila ko siya ako. Itlog. Sugan, pabawi na to ingag Manok mo gyapon na. Ang saban na. Luoy tatay, nanay. Happy tarabag yung anniversary tay. 56 mo katuig tay, wa kakakusing nanay. Ako? Bukan mo. Wah, naman nagigapos. Agay na, yung nanay ganyan, wa ko no. Nagigapos yan. Kaya mulayas man. Ako si ako no nakasumbag. Ta, ara. Kas lagi. Sa kasahan ka lagi. Katong mabre eh. Sultay. Anja. Wapas na, di pas nanay silusa tay. Arang isu gadeng nanay kay mama ni narumbag sila eh. Para ano problem ko Pero karon Pasok nga. Buhol si Tete Rosale. Isa mo pong ipangga mga anak ko og tilog. Buhol pangga. Siya pong daghanan ay. Ang tambal ka na mga anak. Manok. ano, kara mga ama. Pinapanan. Mga itlog. Isidang dagko gikas ubay. Grabe. Sana all. Pag ganay kay, sana all. Ang anak kong gabay. May dito masigira ka na. Sili ng anak kong Hanji pagka July. Total man ni Ron. Si April kay si Gabriel kay April mo buto. Ang nagdungan ng panganak na nasilin. Ta grabe tinilog dito. Tilugan ko sa manang, tilugan pagka. Daan masinalig dato man puso. Wala ni pag sila ko.